Usa ang patay samtang usa ang samdan dihang nagpang-abot kuno ang mga taga-suporta sa duha ka mga kandidato sa pangantukan Bukidnon. Ani ang report. Usa ka insidente sa pagpamusil ang natala sa Purok 5, Barangay Mindes, Pangantukan, Bukidnon. Pasado alauna sa hapon adlawng Miyerkules, patay ang usa ka Nestor Los Baños. Kinsa gideklarang dead on arrival sa ospital tungod sa samad pinusilan. Ang biktima, driver matud pa sa usa ka kandidato sa maong lungsod. Samtang samdan sab ang usa ka Anisito Barinyan, human naigo ang tiil ug bala. Si Barinyan, miyembro matud pa sa usa ka task force sa incumbent mayor sa Pangantukan, Bukidnon. Napag-abot sila, allegedly one person tried to disarm the other group, so dito nagsugod na nagkaroon ng shooting incident. So maoning isa ka tawo na and other personalities na nailhan no through that CCTV. Na-recover gikan sa crime scene ang 12 ka mga fired cartridges sa .45 nga armas, usa ka empty shell sa shotgun ug mga bala sa carbine rifle. Aduna namatod pa person of interest ang kapulisan sa maong insidente. Base na sab sa CCTV footage nga ilang na-recover. Sa karon, naglusad na og manhunt operation ang kapulisan alang sa daling pagkasikop sa mga responsable sa krimen. And one development is that naiisa sa kuyog dito na grupo which we cannot give no ang name na anak karon sa buhatan sa mga pangantukan na MPS no. He voluntarily surrendered himself sa ato ang kapulisan. Kauban si Jaybert Pairat sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.